Unom ka mga tao ang naangol sa panangbangga sa usa ka SUV ug multicab sa Dan Maracas, Neville Hills, Barangay Lahong, Hindakbayan sa Subo. Sayra nato ang detalye pinaagi sa report ni Alan Domingo. Nagrabihan sa impact sa disgrasya kining pula nga multicab, din gikinahanglan pang kamitan og hydraulic cutter sa mga rescuers sa CDRRMO aron makuha ang driver nga sinuli kampasas nga napiit sa gimanihong sakinan. Samtang ang iyang asawang tupad sa front seat nga si Julie B. giingong nalagpot agi sa nawak nga windshield. Samtang igabangga nila mga usa ka SUV gimaniho sa usa ka Inami Bourbon, usa ka call center agent kinsa wa ra makaangkon og grabing danyo sa lawas. Ang dong lang sa iyang sakinan ang naguba. Naangol usab sa disgrasya ang laing upat ka mga bystanders sa dapit. Sa initial investigation sa traffic police, nasuta nga nakatog ang driver sa SUV ug wa nakabantay nga nilabang siya sa Picas Lane ug gibanggaan ang gikasugat niining multicab. Gikan matud pa sa trabaho ang driver sa SUV. Base sa kwan sang atong nga driver nga Partubi o naga sidad. Ingon niya na inakuan niya na ginahako niya nga kwan na nakatulog isa sa biyahe. Yun lang ang kwan. Yun lang ang nakuha natong detalye ngayon. Ipasalig matud pa ang SUV driver nga abagahon ang galastuhan sa tambalanan sa mga naangol sa aksidente. Samtang kanunay pahimangno sa mga otoridad nga magmatngon sa pagmaneho sa sakyanan diin kung bation og duka mamahimong mupadaplin lang og muhunong aron malikay sa ingon niini nga aksidente. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.